Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. May nga daw kaningin tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kage. Ako si Jojo. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kage, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan through the years. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini usa ka lalaki nga taga Milanilla, Cebu. Ang ganun matatampo nagdasangan nga Jojo. Wa lagi taon ko magbinuang nimo. Naibaw ko may babae ka? Missy, usa pa? Husto na. Sabi mo, napulaan na ko na yung atong relasyon. Wa kay salig na ko. Pulos na lang kang pagduda. Tungod kay mo imong gipafeel na ko? Tungod kay wa kay salig na ko. Makigbuwag na ko nimo. Unsa? Wa ka makadungog. Makigbuwag na ko nimo. Di na ko. Sus, nagtuo bigid ko ba nga kamo na gud si Macy makadayon kay since high school gud mo. Mahal man ako siya, bay. Pero, di na lang gina ko magbantang iyang pagkasilosa nga was lugar. Basin karon na sa na imong gibati oy. Basing magkabalik ka mo puhon. Makigbalik na tingali ko kung mausap na siya. Bay. Nak, ang babae nga magselos, buot ipasabot ana, mahal lang yun kaniya. Kasabot man kuma. Pero dili sad maayo nga sigihon ko niyag duda kadadlaw. Matuok naman gud ko. Ay, unya-unsaon man ha. Dili na gid kaniya. Ambot ma. Mahal pa mo gid ako siya pero makigbalik na tingali ko niya. Basta mag-usap na siya. Jojo. Bay, nakitaan ba na ko si Macy sa ospital pag usang adlaw? Ha? Hospital? Oo. Ikan do siya nagpa-check up. Mao ba? Nganom ka? Doon na siya sakit? Awa na siya kung makapangutahan na. Pero kung yoyos gud ka, tawagin na siya. Sige bay. Salamat. Magkita ta. Sige. Asaman. Nia. Pregnancy test? Oh. Mabdos ko. Missy. Pag usang adlaw, nagpa-check up ko. O gi-confirm gid sa doktor nga mabdos ko. Okay ba sa ako pagsulti sila sa mama, ani? Ikagon. Andam ko mga tubang nilang mama ni mo o di papa ni mo. Tinuod ka? Oo, Missy. Ang kumayamahan sa bata, mao nga obligasyon ta na mo sugod karon. Salamat, Jojo. Isaad pa na ako nga mag-usab na ko. Ako nakontrolan ako pagkasalosa. Lauman ko ka na, Missy. Wa ba ka nagbahay nga na mabdos ko? Ganang magbahay man ko. Kay napugos makagbalik na ko. Missy, bisag ka sa wa maging mawa ang akong pagmahali mo. Napuno na lang yun ko. Napuno ko sa atong nga pagsige nag-away kung kay pirmi ko nimong tudahan. Wa mo kailang babae, God. Naibaw ko.
Ug sorry kung nagsigi kog tuta ni mo ato. Sayop kit kaayo to nako. Nga na, sige. Kalimtan lang to na to. Ang importante ang karon, okay? Mahal kaayo di ka, Jojo. Masakay ka, Macy. Ingo mo nang umabot ang anak. Jo, sakit naman akong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Ha? Sige, day. Andamon ko lang kaniyot ang imong mga gamit. Unya, dadon na dito ka sa ospital, okay? Pagdali, Jo! Jo, ayaw lang kalain ha. Doon naman ko ko'y nabantayan. Nga, unsa ma? Nagkadugay ba? Nagkadako ang inyong anak. Sa akong tanaw, no? Mura ko amang giimo. Ma, unsay buti mong ipasabot? Ambot lang. Dili ko gustong magduda, pero maoginay akong nabantayan. Hinaot lang unta nga nasayop lang ko. Ma, di mo kumahimutag sa gisulti ni Mama eh. Naunsa man ko. Jo, o alagi ka matuog. Yan naman ka. Doon ay nakasamok ni mo. Oh, waman. Sige na, katog na. Dali, mi. Gakos na ko. Sige na, piyungan na ni imong mata. O trabaho para baka ugma. O, day. Kung nagduda ka, ipadiin iyang bata. Unsa? Mura na bagay nga mapamatud-an mo kung imo ginang bata o dili. Bay, Maayosad nga masiguro ni mo. Una mo makasal bay. Unsaon na lang kung di gid na imong bata. bay. Jo, nagkunaon na lang ko ba? Mag 5 years old ng atong anak pero wa pa kita makapakasal. Oh, Na makakiplanong pakaslan ko. siyempre, na. Pero, dili pa karon. Kay apiki patas kwarta. Pero ay kabala ka. Kay gitiguman ko na. Salamat, Jo. According sa results, you are not the father. I'm sorry. Unsa, Dok? Oh, tanawa na. Unsa man ni? Akong ipadiin itis ng bata. Ug dili akong mayamahan. Ganun gibuhat man ni mo dako.
Jo, Jo, let me explain. Explain! So sa una pa kang nahibaw o gibuang lagunay ko nimo. Nahibaw ka kung nganong nagpa-DNA ko! Tungtin nagdako ang bata. Nakabantay ko nga wag yun miss similarities bisan gamay man lang! Kinsay amahan sa bata? Wa ko mahibaw. Usay wa ka mahibaw! Katong tayo mga nagsige kong duda ni mo. Sige kong laag at oral ma-divert na ko akong huna-huna. Nahubog ko sa game na namo nga bar. And the next thing I know, naan ako sa hotel. Hawa ko may ba kong gidrag ba ko? Basta kay mauna lang tuyo ko na hinumduman. So kay di man kasigurado kung kinsa mo'y amahan. Mo nang imong gipaang ko nako ang bata. Mo ba? Jo, sorry. Sorry. Kupalayasan ko ni mo karon makasabot ra ko. Sakit kayo mo gibuhat ako. Nahibaw ko. Kung gusto ka mo layas dahil ko, inibuhaton ako. Ayaw. Ako mo'y mugawas. Anhila mo. Pero, Hatagi lang una kong oras nga magunahuna. Di sa ko gusto nga palayason mo din eh. Kaya tingaling mo unsa mo. Naibawasad ko nga wa kay laing kapaingnan karong orasan. Jo. Kagod. So, gusto ginay mong pagduda, bay. Sakit kay bay. Uy, kabutangan sa sakit. Unya karon. Sa may plano mo. Ambot. Wa may mausap. Mahal gaya po na ako siya. Umansa kong hibawan. Bay. Pakaslan gihapon nimo si Macy? Bisag nahibaw kang dili ikaw mo'y amahan sa iyang anak? Oo, ma. Nak, Mahal ako siya, ma. Ugandam kong dawato ng iyang sayop. Usa pa, napamahal naman sa dako ang bata. Di na ko ma-imagine akong kinabuhi kung wala sila. Magpakasal ta sa labing madaling panahon. Unsa? Pero, Mahal ti ka, ug ang bata. Di na ko kaya nga mawa mo sa kong kinabuhi. Basta isa lang na ako. Nga sugod ka ron. Wa na kay lain pang itago na ako. Kung naapaman gani kay laing sikreto, isulti na ang tanan ako. Sa di pa ta makasal. ayaw ka pala ka. Maurit ang sikreto nga akong gitago ni mo. Isaan na ako. Wala ko ilain pang itago ni mo. Mahal kayo, tika Chocho. Musali ko ng mumisi sa laing higayon. Mahal sa kiti ka. Unta, di na nimo gubon ang laing chance nga kung gihatag nimo. Mahal na ko siya ug ang bata. Ug mao na importante para nako. Nakasa man siya, pero nakita nako sa iyang panagway nga grabe ang iyang pagmahay. Human sa duha ka buwan, gikan sa pagkahibaw nako sa kamaturan, nagpakasal mi. Karon, mabdos na siya sa amo naging anak. Dinhin lang ko kutob. Dagang salamat, RMN.